Hmm. Hello mga ka-birds. Kabanding. Ganangin hasmi mga kabanding. Ngayon has may mga ka-beshi kay kita-experience na mo sa mga anak nga ni di ay. Nga ni pagpanguha sa mga kasag plangka. Hindi na lang sa dire. Nga ni hinay te, hinay good. Ikaw lang. Ako lang. Pero nakakuha ko ba? Abot ko daw si Patos. Oh, hinay lang yung blakaw ha. Dili magpataka ha. Remy. Turay. Tama ba? Uy, luno. Hinay lang kuya ha. Yan lang, pundol mo kuya. Remy. Namin siya pagpanginhas. Ayaw! May pagkita na ako kani. Kuya kuya. Oo, ginason. Kuya. Wow! Nanami ko kanindo sa feeling atong pinaghirapan sa paglakaw pa lang na to.